buking handumanan uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi natiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi natiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Tinawdod pinangga namong Ate Didi. Mayong hapon kanimo Ate Didi ug sa mga naminaw niining makalingaw ug makadasig nga programa sa kapunon ang mga buking handumanan naman sa mga awit. Tagwalan ko sa pangalang Buboy. Usa ka BPO employee at dito. 27 anyos sa akong Panginoon. Usa ko ka introvert. Meaning, dili ko tighalobilo og mga tawo. Ulawon ko at din ganahan ko nga after my work pauli dayos balay. Mas maay pang mopahuway kaysa maglaag-laag o magbarkada. Hinungdan nga wala ko makauyab sunod sa pipila ka mga katuigan. Muto ka ba ati din nga kanang igora ko og kanang ibog-ibog. Mingon ko, wow, mapahas bayi, uy. Nindot man tang bigahan sa akong pagbati. Pero wala ko'y kanabitang will at didin. Wala ko'y kaisog. Nga matugan o makigharong nga to sa usak babae. Unya, nining mga panahon na at din, sa akong gitrabahoan na ay babae nga very, kanabitang liberated. Magsigin siya una-una nga di kanako. Kanabang sikil-sikilon ko, sumug-sumugon ko. Kanasayan mo sa niya nga wala ako'y girlfriend. So, matod pa niya, basig bayot daw kuno ko. Muto ka ba at din nga kausa? May text siya na ako. Nga makig-night out daw kuno siya. Human sa among duty. Kanang babae nga manghagad sa usa ka lalaki dili diya maayo pero murag na-challenge ko sa maong babae at din kay magsikid siya gingon nga ganahan daw kuno siya nako. Nanghagad siya one night stand at didi. Pero ako mo'y nikakak. Basin og masulod ko sa iyang laang at din. Ingno na ba ko sa ako ang mga igagaw nga, uy, 27 na ka manong. Nganong wala pa man kay uyab, nganong wala pa man ka makig-seryoso relasyon. Ambot mahadlok jud ko at didin. But I have the feelings na ako'y mga pagbati. Gani, na-attract na ko, nining usa ka ba'y nag-una-una din ako. Pero nagpanghadlok ko kay basin o binuangan lasad ko o dili mahimo nga successful ang akong pakigrelasyon nga to sa usa ka babae. And besides, hindi pa ako ready. I am not yet ready to face
mga consequences sa usa ka relasyon. So mao kini ang nakahatag og kahasol nako ati din. Unsa may angay na kung buhaton ning iyang pagtintal nako. Timaan ka ning nakagusto siya nako, iya lang kong gibinuangan, iya lang kong gisuwayan ug mukagat ba ko. To prove her nga lalaki ko. So what will I do ati din? Unsa man ang angay na kong pagabuhaton. Basin kon ako siyang i-decline unya wa na mo spread nga lalaki mibalibad sa bahay nga makikilawas. So mao kini ang nakahasol ug nakaproblema nako karon at didin. What will I do? Unsa ang angay na kong pagabuhaton? Mangayo kong opinion o tambag ya nimo. Ani ra ko gutom ate, kining tanan gikan ni Buboy diri sa Negros Oriental. Hello Buboy, kumusta? Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaugong pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung bus nga alaga tinahan higala sa kanginan nga si Ate Didid Gatchayan. Manamilit ug magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.